ka napunsa man ka dinhi. Wala. Isod po, nagbaktas-baktas ko dari. Namili. Natural, namili jud ko dari. Isod po, mag-unsa di ko dari. Maghinuktok. Akong gisundan akong bana ba. Asa na kaya ni murag wala man diri. Asa na kaya ang kaganiha kami ba wala sud. Asa kaya ni siya? Sud diri ba? Murag asa kaya? Wala na. Murag siya man nasa sulod. Siya ni ba? Asa kaya niyang gi buhat dira? Murag siya gyud ni ba ako itulog. Siya jud ni ba? Okay, klaro na to. Hala, siya jud. Hala, ano kaya ni naa siya din nga? Ano kaya ni naa gipaabot? Hala, ay. Ganihar ako naggulat ba nga? Iyon siya pauli na. Nya naara man din na diri. Isa kaya niyang gigunit-gunitan? Isa kaya niyang gitanaw? Hala, siya jud akong sudlon. Naglabot ako ani ba? Kaya murag kaganihar ako siya paabot sa iyaha. Siya gyud ni ba? Oh, klaro kaayo. Oh, nasa sulod. So kaya niyang oh, darang ulo niya oh. Siya gyud, klaro gyud kaayo. Bantay lang ka sa kuha karon. Bantay lang gyud ka ba? Siya gyud ni ba? Ako sudlon. Ano kaya? Sa kaya yung gipalit din nga? O sa pa na aba siya gihulat. Kaya ni siya. Ganihar ako nagpaabot, bantay lang gyud ka. Ano kaya kalipon niya din eh. Oh. Ano palipon niya din na siguro ginapaabot. Hoy! Ano man ka daig diri na kung sa man ka din ha? Namili, mangog ko dari. Ingon ka padulong na ka, napad lagi ka diri. Ingon ka pauli na ka. Si pagkauli na napakagihapit dari. Sayang pagkaayan na ako dari. Sa mga kain. Ano sa man ka? Uy, nakasiguro ni ani-ani diri ba? Nakagianhi Ay, nakugianhi dari. Sa mga iro, nakugianhi. Lalo ko tayo iro. Good. Nganong kuan man? Padugay pagod ninyo. Si Dugay, ganihara mga. Kaya Unya, mga ingon siya, dari. pauli na siya. Naapaday diri. Palit magugkog ka ng kuano, hikot no sa iro. Naagyod ni gipaabot diri ba? Naagyod ni anhi diri sa side. Ako gipaabot na malit kog kuan dari oh. Tay iro na to. Unsa man tong iro na to di? Wala tay pangtali ato, buyan na to. Atik ang gud na imuha ba? Ikatik. Atik na agi day siya ginasundo diri siguro. Kung walay nag-chat sa Oh. ako nga naa daw ka din. Kailangan ba ni sa iro? Pangsudlay, isod pod. Walay sudlay. Gi-chat Yan man na, ko nga naa daw ka diri nakit-an ka. Mo to gi sundan na lang ti ka diri. Ano man di ay? Nag-chat ka sa kuha nga. Pauli na ka naara day ka dinhi. O karon naa na man ka diri nakita man nang jud ka napunsa man ka dinhi. Wala. Isod po, nagbaktas-baktas ko dari. Namili. Natural, namili jud ko dari. Ano ka man tawhanan ni? Kung sa dito dari. Ingon Namalit man ko ka dito dari. pauli na ka. Ano karon wa ka gi-textan. Dili pwede muhulat. Nga adto musaka kay mamalit. Kung sa dito. Grabe pud mo siya. Malit ta dari. Oh, ano. Tik jud ni iya habon na Ikot si Ero ba? Kang brown na ba? Brown na. Walay kon si brown na oh. Yan na lang ba? Nahikot si brown na. Luoy kayo. Buin jud ning tawhana. Uy, lain no. Sa dahig ka da eh. Oh. Pwede na ka magkuhan-kuhan sa tae oh. May pangkuhan sa tae oh. Oh. Asa man daw ni gamiton? Tika ko, abot nimo. Suko naman noong ka eh. Ay, kasuko. Ingon pauli na. Ako diri kung wala di chatan ni ano. Isod po, mag-unsa di ko dari. Maghinuktok. Natural, mamalit man jud ko dari. Uy, sa mga kasam, utok ni mo eh. May na lang oh, kanyang pangkalot. Sige na oy. Tara. Ani na ta. Magkanagdali, ang siguro ka eh. Mamalit Ikaw na siguro dito, to eh. dari. Wali na ta ba? Sige, muli na ta. So maning Mahal ka diha. tawhana ni. Suko pa, suko.